Sa atong ebanghelyo, makita nato nga dinhi diay sa atong kaugalingon dunay duha ka huna-huna. Ang huna-huna sa tao ug ang huna-huna sa Dios. Sige, ingnang imong tupad, pangutan-a ingna kumusta man arong imong huna-huna. Huna-huna sa tao o huna-huna sa Dios? Kay si Pedro, sa dihang nangutana si Jesus, "Kinsa man ako?" Si Pedro migamit sa huna-huna sa Dios ug miingon dayon siya, "Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi." Mao nang giingnan siyang Hesus, "Bulahan ka, Pedro, kay kining maong kamatuoran miabot kanimo dili gikan sa bisan kinsang tao kung dili gikan sa akong Amahan." Mao na siya, mabulahan kita basta ang atong gamiton ang huna-huna sa Ginoo. Nya karon, kay si Pedro, paglakaw na nila sa unahan padong sa Jerusalem, ningon man si Jesus, "Igabot nato didto, ila kong paantuson, ila kong patyon." Unsa naman sa inisod ni Pedro nga huna-huna? Huna-huna sa tao. Iyang gibunlot si Jesus padong sa daplin. Ingon siya, "Lord, di ko gustong mahitabo na nimo." Giingnan din siya ni Jesus, "Pahawa diha, Satanas, kay ang imong huna-huna, huna-huna sa tao, dili sa Dios." Kani ding huna-huna nga tawhanon, mga igsoon, makapahimo natong yawa. Ge, lingay mong tupad. Ing nakapila ka giyawaan gahapon? Oo, kana ding maghunahuna kag kwarta, magsige ra jud kag hunahunag kwarta. Unsa man na, hunahuna sa Ginoo, hunahuna sa tao? Oh, di giyawaan na ka, ang imong hunahuna, yawa na. Di ba? Kana di ang masuko ka sa imong anak, masuko ka sa imong bana, sa imong asawa, or sa imo ganing ginikanan, or sa imong silingan, sa imong office mate, masuko ka, magbagulbol ka. Unsa man ang hunahuna, ah? Oh, giyawaan na sad ka. Kana ding maibog ka sa imong silingan, unya minyo ka, maibog ka sa imong silingan. Unsa man ang hunahuna, ah? Oh, mao na. Nya, kapila man mo giyawaan gahapon? Gahapon lang. Wag siguro karong buntag, pagmata pa lang ninyo, giyawaan na mo. Ah, labi na gasi kag hunahuna, "Kinsay akong paninglan ron og utang? Ah, adtuon ko tong panuway, dako, dugay na kay ning wa kabayad, ha? Or ikiha ba ni nako?" Awa na, hunahuna na na sa tao, hunahuna sa yawa. No na. So ay kumpiyansa nang hunahuna sa tao. Mao na si Jesus niingon gid siya nga kung mosunod mo nako, kalimti ginang imong kaugalingon. Kay kani man kung atong kaugalingon, ang iya aning hunahunaon, yawanon. Yawanon ra gyud. Mao na nga Satan is real in this life. Ug hain siya ga-operate naa sa atong human nature. Nya unsa may timailhan nga kita giyawaan? Akong balik-balikon gina. Kung musod na nato ang kahadlok, sama ni Pedro, unsa may nisod niya? Ang kahadlok. "Lord, di ko gusto mamatay ka." Ah, nahadlok siyang mamatay si Jesus. Si Jesus hinon, wa mahadlok mamatay. Si Pedro nahadlok mamatay si Jesus. Giyawaan. Eh, kinsa ninyo dinhing mga asawa nga dili mahadlok nga mamatay ang inyong bana karong adlaw, ta sa kamot? Tuay usay ni Isay sa dugay na pader. May magani untag karon dayon. May magani karon wa pa mahumang misa, may tag mamatay to panuway. Ah, di gyapon na mao. Ah, kamo wa gini isa ninyo. Wa gini isa. Kana inyong bana di man gina perfect, mga buangon man sana, pero hadlok gyud mo matay kay naagi yung yawa ninyo. Ah, niya man sa pipilang mga bana dinhi o kamo mga nas online, mga bana. O sige, kinsa ninyo di gyud mahadlok nga Mamatay inyong asawa karong adlaw ata sa kamot. Yay na ini isa ay. Murag wa man sa tingay ni asawa ni tawhana. Kamo ba? Manabla mo siguro asang naamoy asawa. Ay, mo sa isay noon. Bitaw, naa ni asawa. Kana! O ganong di man ta mahadlok nga mamatay, magantos og mamatay? Tungod kay ang Ginoo way kamatayon og kinsa tong mahiusa kaniya dili sad mamatay, mabanhaw. Mao bitang niingon si Jesus, "Ila kong patyon, pero mabanhaw ra ko sa ikatulong adlaw." Unya kung nahiusa ta niya, gisulti man sad na ni Jesus nga kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako. Nganong mahadlok pa man tang mamatay? Di ba? Mao na diri sa unang pagbasa, gipanagna na ni Propeta Jeremias, "Akong ibutang ang akong balaod." Bag-o na ning balaod, dili katong balaod nga sinuwat sa bato kay wa to ninyo tumana. Anha na ni nako isuwat sa inyong hunahuna og kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo. Og bisan pag way mo tudlo ninyo, tanawa ha, bisan pag way mo tudlo ninyo gikan sa labing timawa og sa labing bantugan nga tao, di na kinahanglang tudluan, mahibaw na mo sa akong balaod. Ug unsa may balaod sa Ginoo? Unsa man? Nga mahibaw kitang tanan. Unsa man? Ang balaod sa gugma. Way taong dili ka maong mohigugma. Nya kung gusto tang moilas Ginoo og kinsa siya, kinahanglan mogamit kitag gugma kay ang gugma di na mahadlok. Mawagtang gid ang kahadlok basta mahigugma na ta. Oh. Kanang tanan nga mga virtues dili na mahimong ma-exercise nato kung wa tay gugma. Gugma gyud. Gilinga imong tupad be. Ing na nahigugma kanako. Ing na kano. Pangutan-a ba? Ngano man mo manglingi? Nya muingon gani siya, di gani siya mutingog, pasabot ana, moabot yung panahon nga libakon ka ana niya. Moabot yung panahon nga dauton ka ana niya. Moabot yung panahon nga isalikway ka niya. Kay wa man siya mahigugma. Mao na ingos Kristo, higugmaa gyud ang labing ubos. Kay nga naman, kung makahigugma tas labing ubos, sayon ra higugmaon ang taas-taas og kahimtang. Pero kasagaran natong isalikway kanang labing ubos o kinsa maning labing ubos, ang pinakalabing ubos gyud kana gyung kaaway, enemy. Mao bitaw ng patyo na nimo kay wa nay bili para nimo. Di ba? Ah, kanarong Russia og Ukraine. Ikakita sa Russian soldiers, mga sundalo sa Russia, ikakita nila sa sundao sa Ukraine, way bili ang sundao sa Ukraine, murag dili tao, ilang pusilon. Ikakita sad sa mga sundao sa Ukraine, sa mga sundao sa Russia, duha say bili, ilang pamatyon. Ma-imagine nato na unsa ka buta, nabuta. Wa kaila nga ako ning isig katawo. Iyang patyon, perting daghana na ron nangamatay. Hapit na mo pila ka na, sobra na tingali 1 million ang patay karon. Ay noon, gamay ra man na kay billion man sa ta. Ah, sige, killing pa more. May kamo, kinsa ninyo dinhi ang makakita nga tao di ng drug addict? Labi na gyud gipatay ang imong anak kay gitulis niya imong anak. Unya nadakpan siya, igtan-aw nimo niya kay imong pailag kaso, unsay tan-aw nimo anang tawhana nga napuno sa drogas, unya gipatay ang imong anak, gitulis? Unsa may tan-aw nimo niya? Tao o hayop? Hayop. So ang imong hunahuna, hunahuna sa tao, hunahuna sa yawa. Unsa may maayo? Nituo ka ng imong anak nga iyang gipatay. Tuwa na to's langit or tuwa na to's Ginoo. Tuo ka nga wa to siya mamatay. Mao bitaw na magsige tag pamisa sa mga minatay kay nituo tang buhi pa sila. They are still part of our kaning life. Di sa to pa wa mamatay imong anak. Pero kining tawhana nga mitulis og nipatay sa imong anak sa lawas, giharian sa yawa. Unsa man tay atong hunahunaon? Maluoy ta niya kay ang iyang hunahuna, hunahuna sa yawa, dili sa Ginoo. So kaluoy ang atong bation kung tinuod kitang naay gugma sa atong kasing-kasing, pero kung wa gani tay gugma, patyon gyud na nimo. Mao na mahimo tang yawa. Sige, unsa man to'y tubag nato sa Salmo be? Galisod ra ba mo kanta ato hasta ako? Linisa ang akong kasing-kasing. O Dios, unsa may atong limpyuhon sa atong kasing-kasing? Ang mga hunahuna nga tawhanon, ang mga hunahuna nga yawanon. Kanang kahadlok sa kamatayon, kanang kahadlok sa kasakit, kanang kahadlok bitaw nga mo-let go sa imong mga givalue nga mga tao og mga butang. Yawanon na. Paras gud ninyo gud, namalit ba og slot kamong tanan? Kamong mga online parishioners? Wa oy. Kani tingaling nagsigig simba, kamong nagsigig simba dinhi, territorial parishioner, pero gaduda gyapon ko nga dili tanan ninyo. Di ba? Kay namalit pa tanan territorial parishioners, minaw ko, gamay na lang kay nahibilin. O hurot na gini, territorial lang na. Anya ang online. Abot mo sa nagdol-dool milyon. Og namalit lang gyud mong tanan. Ay sus, hurot na. Pero kay hunahuna man nga tawhanon, moingon man dayon mo, ada, adto na lang nas uban oy, nay uban mga dato diha mo lang mo palit ni Father. Ah, ako diri sus, di pay daghan, palitonon, di pay daghan nga ati manonon, di pay eskwela sa mga bata, di pay mga bugas, ana, perte ka tawhanon. Di ba? Ako bitaw na ako'y gihilugan stage 4 cancer. Sukad pa ginasuna, sige ginag-support nato dinhi bisag panahon sa pandemic, sige ginag-support, palit og slot, hatag dinhi og bisag unsa. Karon stage 4 cancer siya. Akong gihilugan dito sa ospital. Pagdayon akong lakaw, niingon gyapon, "Day, ambira tong kuan ballpen." Kuot siyang bag, palit gyapog slot. Di ra ba gamay ang pinalitan? Daghan-daghan ra ba iyang gipalit? Nako, ayaw na lang tingali ana oy, kay atubangan lang ng imong gibat. Sus, Pader, kalipay gyud na nako ang pagpalit og slot hangtod gyud nis kamatayon. Ana, di ba nindot no? Ingna na imong tupad, ingna pili, pagpili, palit kag slot o stage 4, ingna ko no. Ingna ko no ba, na pagpili ba, palit kag slot o stage 4? Nya moingon day ka, "All of the above." Ah, congratulations, congratulations. Tinuod kang Kristiyano. Nya nagsige sig ingon ako, "Pader, pagkalayo pagid nako sa tinuod yung kinabuhi nga Kristohanon." Sige sa gana, sa kong hunahuna, uy, sobra na kaining imo. Ay, murag na sobra naman ganini. Pero sige lang, nindot kaayo kay ang iyang hunahuna karon nga gigamit, hunahuna na gyud nga Diyosnon, dili tawhanon. Oh, di ba? Kanindot ana. Mao na nga linisan gid nato atong kasing-kasing. Ang ato rong update sa atong mga slots, kamong mga naay huna-huna nga Diyosnon na malit og slots, ang atong is BF DAG niabot ng atong halin og 32,760 na apay 27,240 ka slots. Gamay pa gid, daghan pa gid taon kay atong palitono, no? Nagpaabot ang ato mga contractors ani, maikog na biya ko, pero kuan lang, tagaan lang kita mo higayon. Kitang mga online parishioners, kamo ang mga dunay kasing-kasing Diyos nun. Palit lang niya mo kay mahurot ra lagi ni. Unya naa ni siya 16 slot challenge, nakadawat na sa nga tag 8,000, kadawat na sa tag 155 ka 16 slot challenge. So, atong pakpakan ang namalit og SBF dag. Niya, bag-o sa natong update sa Mother Mary's Healing and Deliverance, kaning special slot nato para sa Kapilinya di Fatima, nahal ang total na sa natong halin 5,355, dinhi sa ato 4,412. Nya dito sa Kapilinya na bagong update nila, niabot ng ilang halin og 943. So gamay na lang jud kay nahibilin, pwede ra gini karong hapon ug pakyawon gani ni, pwede na gani. 645 na lang ka slots ang nahibilin. Oh, pakpak. Tag 1,000 pesos per slot. Uy, paspasin yung palit oy, mga Marian people, mga WAF, mga Legion of Mary, mga sana. Basta mga Marian. Pamalit mo ani kay para maning Mama Mary, tag 1,000 ra man ni, kadali ra ning paliton. Og di ka ka-afford, hala, pagtigo mo, lima mo kabuok o di tag 200 ra mo. Nya kung di jud pag yun ka-afford, pagtigo mo, grupo mo, kuan, napo mo kabuok o di kapalit yung mo usa ka slot. Nya the same raman ang reward ana. Kamo mang napo mo'y ma-rewardan, di man naingon nga ikaw fraction ra sad imo. Ang Mother Mary's Healing and Deliverance, ihatag niya sa mga nahigugma kaniya. Unya usas timana na mopalit og slot. So salamat kay ninyong tanan. Nya ang labaw gyud natong hinumduman nga di ta mahadlok mamatay, di ta mahadlok masakitan, kung dili mahadlok ta nga magsunod na ta sa hunahuna nga tawhanon, kay ang hunahuna nga tawhanon automatic hunahuna ni Satanas.